Gawa sa pagpamasol, gihimo usab-usan na uban sa mga nanimuyo daplin sa dagat, kining gitawag nilang pagpanginhas. Ila kini naandan sanglit mao kini ang usa sa labing sayon nila nga makuha sa panginabuhian. Ug usa sa ilang makuha sa ilang pagpanginhas mao ang bat o balat. Alang sa dugang kasayuran ato kining paminawon ning maong report. Sayo sa buntag, bitbit na ni Lisa Sarael ang iyang gamay nga baldi. Tumong niya ang pagpanguha og bat sa lapad nga hunasan sa barangay Giwanon sa lungsod sa Argao. Apan sa di pa ka maabot sa dagat, kinahanglang unang mutaak sa lapukong bahin ubos sa mga dagkong mga bakaw. O kay dili taob, diretso ng mangita og balat o bat nga 30 ka tuig na niyang panginabuhian. Gawas ni Nang Lisa, aduna say uban nga nanikay-sikay sa maong dapit. Matud pa nga sari-sari ang ilang tawag ni ining ilang mga kuha, diin nagsagol na ang labas nga mga kinhason ug mga kasag. Sa usa ka adlaw, makakuha si Nang Lisa og kapin sa gatus ka mga bat nga himuon dayon niyang bat kinilaw. Anong siya, ilod-lod ni siya kay parang muhumok, mawala ang kubal ba, niya ang kulor, mausab na po, mubuti na ni siya. Hugasan kini pag-ayo, kuhaan sa kinaon, ug dayon butangan og daghang asin. Hugasan na usab pagbalik og sagulan og suka sa lubi, asin ug mga lamas. Kung masabado ug Domingo, makahimo si Nang Lisa og kapin sa 20 ka mga putos sa bat kinilaw nga tag 25 pesos ang putos. Di jud ko mupalta og kanang panginhas og walay hunas, manulo ko gabi, ako ra pod. Kay kapoy na na siya ikabuntag kanang mamasahiro di na sa pwede mo basa-basa sa tubig. Ako ara gyud ni, mo jud ni akong abag. Uban ni Lian Sinkulan ug Renante Quiñones, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.